Ano lagi? Oh, ana. I-record na na. Jay, Mary Jane, ingon man kanimo Andrea. Salamat sa inyong pilihan ug ngadto pag-usab ng Corazon, Dindo, Gabriel Vinculado, ingon man si Dindo, uban sa iyang asawa si Gladys, ingon man usab si Manibel, si Gigi. Inaot unta nga tagaan pa kita sa Mailawas. Daghan kayong salamat sa inyong gihatag na birthday-han. Kami ingon nga kami nag-celebrate sa birthday ng 70 years old naman ko karon. Malipayon ko kayo sa todo diri ako mga anak tungod lagi sa kapitos kawadon sa panahon nga wala na takasabot sa panahon. Ug daghang salamat ngadto sa labing gamahanang Dios. Ingon man ngadto sa iyang bugtang anak mo si Ginoong Kristo nga maadtong manluluwas. Ingon man usab sa atong mahal nga Birhen Maria. Daghang salamat sa inyong mga gipanghatag na birthday diri na kanako nga mao si Virgie Labirol Baril. Kanit malipayon kaayo ko nga sa kanila nga mong handa gamay lang wa gani pa mo man nga mong luto sa bami kay di bagyo nag-ulan diri nya wa man misulin kay kahoy na. Kahoy man nga di pangluto nya nabasa sa ulan. Mo na taon ni na among na presentar sa akong birthday. Uy, ang ice cream! Nalintang ice cream. Sige lang, guys. Ako layapan. Sige. Ako la pa. Nakalimot ko. Nalimot ko sa ice cream, guys. Kaluga ni guys. Dami ice cream. Pero kami lang handa lagi. Ang mga liya pa na si Papa. Asa pag na. Di pa, ikaw pa. Ako sa mga idol, mahatag ko mga pangaliya sa birthday celebration ng mga pinanggang asawa. Pasalabisan to, wala, tulo rami kabok dili. Nasubo unta ako apan nalipay ako tungod sa dako kayong representasyon ngadto sa espirituhanong bahin. Bisag wa diri ako mga anak, wa may mga bisita kay tungod kusog man noon ang hangin ug uwan ganiham na wa matiwas ang luto ug bami. Pero nalipay ako tungod kay ang bisan tulo kami nagrepresentar kini sa Sagrada Pamilya. Ng anak ug espiritu. So dako kay akong pasalamat kay sa Yaba. Manghinaot ako ngadto sa dakong pagpabos magahangyo ako kaniya nahatagan dugangan dugang katuigan ng akong asawa aron kami magapadayon sa among gibuhatong espirituhanon pagdaig paghimaya pagpasalamat sa mga grasya o sa mga milagro nga iyang gihatag kanamo. Nga iya kaming gipahulam kanunay sa hangin, kahayag o panghuna-huna. Manghinaot ako, nga unta, hatagan mo pa o langitong amahan tagaan mo pa kami dugang kabasko kadasi kalig-on aron kami magpabiling malig-on bisan pa man sa mga pagsulay nga midangat kanamo apan sa tungod og alang sa imong gahom nga niya ka nagapalibot nining pamilya ha, Sagrada Pamilya, nga ingon nga tulo kami kabuok. Nga unta, dili mo kami pasagdan, di kami biyaan. Nga unta kami, magpabiling madasigo, matinud-anon, makugihon, pagbuhat sa gihata, gisangon sa among magtutudlo, si DBT, the Safety Critium Duam. Nga unta kami magapadayon, aron di ang among magtutudlo, dili unta mapakyas, pinagi ka namo sa iyong pagpanudlo. O kining tanan, kinasingkasing mapabsanong ipangayo na mo ngadto sa imong bugtong anak na among manluwas ug manunubos among hari ug among Dios ug sa imong tinid sa pagka-Dios. Elias amahan anak espiritu sa Tres Marias Maria Santissima Maria Anniversary Maria Marsa. Ug sa tanang mga 25 ka mga virtudes nga kanunay nagabantay kanamo ni dinhing dapita o sa tanang arkasi, 7 ka arkangeles, 7 ka birhenes, 7 ka prinsipales. Noon kami kanunay pagabantayan, aron sa mga kadaotan di kami itugyan. O ang magapaliyok nining maong balay, na malikay sa katalagman, ang imong langit nun, Diyos nun, talag sa gahom. Uban sa upat ka nga minsaydor, mangwawali sa upat ka eskina,
ding kalibutan, ang north, south, east, west. Ang nagabantay, the verbrium atong kahabin, ubanan sa upat ka elemento, hangin, tubig, kalayo, ug yuta. Kining tanan usbon ko sa makadkaduhang gayon. Salamat kayo sa mga grasya nga bisan sa gamay nga among giluto nga unta ang among lawas makontento ug matagan og kabusog sa among matag usa. Amen. O karon sa akong pag-wish niini nga akong birthday nga 70. Yan ang tagaan unta sa maing lawas. Sila si Corazon, Claverol, Vinculado, inguman si Jerone, uban sa iyang asawa, ingon man si Dindo, uban sa iyang asawa. Ingon man usab sa akong mga anak. Sa akong mga anak nga mao'y naghatag ni ini nga akong binatdihan karon. Himong instrumento sa instrumento sa tawhanong panginabuhi karon bisan pa man sa tong kapitos ania nanugakod lang gihapon kita sa atong pag-ampo ngadto sa labing gamhanang Dios ingon man ngadto sa atong Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas. Kung yung manusab sa atong inahan nga mao si Birhen Maria Santissima. O karon mag-wish ko ha sa tanan kayon uban sa akong mga kaigsuonan ingon man sa akong mga mga friend nga naghatag sa mga ingon ani namong preparasyon sa akong mga kaigsuon ingon sa akong mga anak. Daghan kay salamat sa inyong hatag kana akong birthday. Karon mag-wish ko ani nga kitang tanan hatagan sa mga lawas uban ko pabiling ang pamilya inyong tanang mga pamilya kabanay paunta akong mga kabanay akong mga kaliwat na ang tanang mga naghatag nining mga preparasyon naghatag nining mga preparasyon preparasyon mga himong pulan sa pagkuan magpadayon ng ilang kamang gihatagon kamakugihon kog mapaubsanon labaw sa tanan mahal nga langit noon nangaliyo ko ako kanimo karon nining 70 na akong edad matagaan pa ko kusog ka baskog tuban sa akong mga anak ngunta tagaan sila grasya ug sa akong mga igsoon ug sa akong mga pagumangkon silang tanan na akong mga kaliwat akong mga banay na paunta tuban sa akong kaliwat sa akong bana ilang mga sa mga pagumangkon tanan mao kini karon akong i-waste diha kanimo ang kusog kabaskog may lawas nga palayo sa mga balatian sa mga sakit ingon man usab sa mga katalagman panalit din ang taon kami sa kanunay nagihapak din sa kalibutan laot paunta amen. Okay, happy birthday mama. Hello to my beloved mother. Happy birthday to you. I'm making a video. Naghimo na jukog video dire para mag-greetings nimo. So ang akong video very late na mag-send sa imo kay busy man jud ang imong anak ko. Nga nahimo na kong mama ba. So I know nga nag-birthday ka tong last 19 of September. And nakita na ko ang video nga gisend ni Nel diri nako. So I will include this one in the vlog, on my vlog. So ako ni siya i-upload sa akong vlog. So nako karon maghimo greeting sa imo. Happy birthday my mother. I know layo kaayo ang imong anak na babay nga uni ka iha na babay. I know I'm super far away and happy birthday and I praying all the time na that God giving you a good health, more blessing also. And it's important nga good health kanunay kay ang atong kinabuhi is dili matagaan. So akong prayer is God will giving you a more strength and good health should. So even though nga layo kaayo ko nakakanunay sa kong kasing-kasing sa akong una. So number one nga goal jud na ako is ang akong parents, ang akong beloved parents which is mama, papa, and
goal na ko nga I do my best nga makatabang jud ko ninyo din ha, even though nga minyo na ko, even though na nakoy kagulingong family, but I do my best nga makatabang ko ninyo din ha, kay I know God giving me a good heart also, no? Ang Ginoo naghatag na kog maayong kasing-kasing and i-bless ko niya ba, no? Kung unsa man ko karon, maor gyapon si Mary Jane ang imong unika iha, si Mary Jane or MG Bips. So ako kanunay sa inyo ha. I do my best to keep in touch. Kanunay kong mag communication ninyo diri sa inyo ha. So ang akong social media, my social media is 24/7. So naka-on na siya, even though naka turn off lang akong cellphone sa notification, pero makita ra gyapon nako ang mga message nga inyong gisender rin ako. So I do my best, kung mamata man gani ko, makita na ko yung message, mag-reply dayon si ang inyong unika iha nga si Mary Jane or MG Bibs. So I know layo kay ko sa imong birthday, pila na ka years nga wala na jud ta nagka-celebrate sa imong birthday. And I know nga gimingaw ka nako, ana. So ako sad gimingaw na sad ko nimo, ana, pero saon man ay mao ni gihatag sa Ginoo nako nga kinabuhi or kapalaran nga hangita jud og kapalaran sad sa MG Biz para sa kaugmaon nako ug kaugmaon sad sa inyo ha. So ang akong ginuhuna ang kaugmaon jud nako ug kaugmaon ninyo ug kaugmaon sa akong bana sa iyang family sad, included of course, included ang family sa akong bana nga future. So ang ginuhuna gid naman sa akong bana is ang future kanunay nga maayong future lang kanunay, basta good health lang kanunay, kabaskog sa kalawas. Of course, kung tagaan pa tao ba kanunay nga panalangin o blessing, that would be great. Maayo nga ma-receive ang blessing o dili kalimtan nga magpasalamat sa Ginoo. So kanunay jud ta magpasalamat sa Ginoo. Anay no nga layo ko, wala ta nagka-celebrate, pero ang akong kasing-kasing akong nahuna, and one of my prayer is number 1 dyan ang prayer na ko is naamoy baskog nga lawas kanunay ug dili mo ma-stress din ha. So dili ko ginahan ma-stress ka, dili ko ginahan na ma-stress mong duha ni Papa. Gusto na ko nga chill lang inyong kinabuhi din ha, relax lang, labi na nga naa mo sa probinsya karon, peaceful nang inyong pagpuyo, wala na nag-apang, karon nga nakatukod na tagbalay, nakatukod na jud tagbalay din na sa probinsya. Ang ako ra yung goal og motivation nako is peaceful ang inyong pagpuyo din ha ug maayong kalawasan. Kay mag-unsa ra man ang maranghay nga kinabuhi, mag-unsa ra man na ang mga pasikatay nga kinabuhi, o mag-unsa ra man na ang madatuay, mag hinambugira o sa ngalan magpataas sa atong pagpataas sa atong kanang kinabuhi nga yahin na ako wala ko nangandoy ana jud mga ka mama. Ang ako lang jud is kanunay lang humble, paubos kanunay, relax lang, dayon duo lang kanunay sa Ginoo, prayer lang kanunay sa Ginoo kung unsa man ang mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Ayaw kalimot sa pagduol sa Ginoo. And then ang akong prayer gyud is yung dili ka ma-stress din ha, peaceful o kabaskog sa lawas, ayaw kalimot kaon kanunay. kay kung mapasmo ta magkasakit jud ta, so dili ta magpabiya sa atong lawas kanunay o dili ta magpaabusar sa atong lawas kanunay. So sa ano nga naanak ka sa probinsya karon mama, I know nga nag hard work gyud ka din ha nga na gardening. I know na gardening ka din ha. Gardening means nangwan jud ka diya ba, nagtanom jud ka din ha, pero ayaw palabi sa imong kalawasan nga kanunay jud nga naglihok o tanom din ha. Ayaw kalimot sa pagpahulay sad
no? So kung naay time pahulay sa kadiyot dili sa mag-focus sa pagtatanom dinha sa pagtanom dinha. So mao ra gyud na ang inyong akong gi-motivation ug akong prayer ang inyong kabaskog sa lawas, no? Kay I know nga 70 years old ka na, naabot na jud kag 70 years old, naagyapon ka nagpabilin og malipayon og nagpaubos og nakita gyapon tikas dinhi sa kalibutanon. So kanunay lang jud relax, ayo ka stress. So kan bisan ako sa layo I do my best nga nako kanunay nga mo communicate sa inyo nga. So happy birthday. I know layo kayong mong anak, but I love you so much. I love you so much, mother. So sa ako sa akong bana nga afam nga si Andrea, nag-greetings sa imo nga happy birthday. So never yun mi nakalimot sa imong birthday, kay ang imong birthday ni nimo og ni Papa naagyo na kanunay sa among calendar. Part na gyud na sa among calendar diri sa among cellphone or sa among tablet. So automatic kaayo na ang Baril family, ang Stangarbato family, nakabutang na ang mga birthday ninyo sa among calendar. So yeah, so muna di never ko makalimot sa imong birthday. Makalimot man ko sa year unsa ka nakalimot jud ko sa imong year kano sa ka nakuan mother, pero sa imong natawhan nga bulan ug ang bulan ug ang pizza wa ko kalimot, pero sa year nakalimot ko ana ko ya kuan jud kay dugay na ba. So pero I know na nga 70 years old ka. Yeah, so happy birthday mama and keep chillax there. So be faithful na nagginoo nga there is a blessing nga moabot pag yun nga naapay blessing nga moabutay sa atong kinabuhi o sa ako ang kinabuhi. So koy one goal ra gyud nako dinhi. So wala ko nangandoy nga madato jud ko mamawa ko nangandoy. Ang akaulang nalay good health, maayong future ang akong family, kaugalingon akong family diri o sa kaugalingon akong family diri sa Italy. O dinha sa inyo ha. O din family sa akong bana. So ana mo jud ay goal jud sa ako sa akong bana nga prayer gid ako nga ho pagkabaskog pagkalawasan sad nako ug sa akong bana nga makatabang-tabang sad mi. Then makatabang-tabang sad ko sa akong bana, makatabang sad ko sa inyo nga, makatabang sad ko sa family sa akong bana. So mo na ang goal nako ug ang prayer nako. So mo na siya kay the more you give, the more you receive. So once nga manghinatagon ta nga pagkatao kay gihatagan ta sa Ginoo maayong kasing-kasing o humble kay itong kasing-kasing. Tapos once nga mutabang ta, the more kita nga hatagan sa Ginoo og pilo-pilo nga panalangin, more blessing. So muna, basta ang atong heart lang nato is dili lang manghinambog giray. Sa Bisayaan na dili manghinambog, dili magpaingon nga dato na ta. Ako dili ko ginahan dili ko ginahan nga imo-ingon kog dato kay kung dato pas kinabuhi ay okay na ta, milyonaryo na unta, pero through hard work lang na siya. So kung matagan mag-blessing sa kinabuhi, through hard work lang na siya. So hard work nga gikan sa atong lawas o gikan sa atong mga kamot, muna ang blessing nga ihatag sa Ginoo. So muna mabot ang blessing nga gikan jud nato, gikan sa Ginoo. So mo na siya, happy birthday, and taas-taas gyud ni akong greetings ba no. So basta chill ka lang diyan, faithful ka lang diyan sa Ginoo. Then relax lang, dili ma-stress kanunay. Ayan, be happy and keep smiling lang para makuan ka din ha, ma-look young yapon. Dili maguna-una sa problema kay ka maguna-una og problema no, matigulang tagdali. Ito, chillax lang, be happy lang para we look so young, di ba? So, murag gyap tagbatanon ba? So happy birthday and see you soon, and I love you so much. Bye bye.